Yeah, may hapon ya. May hapon din sa tanan kami yung good week lang. Let's go. Eh. Sugdan natong pagkagahis bisaya. Sud sa hapon sud kadamog akong utok linaya. Kusga nakog pampasibog ang abante pasaka. Kuslansyaro kada tingog mga linya nga baga lang ni ugnaw mapud gipada ko ang ulo. Imposible nga mabaong sa pagsuwat ni kamulo. Karbona ko was mabaw giputang na ko sa talento. Tanaw ninyo kay mabaw apan lawong panis sa poso. Init mas kalayo akong speed dilig-pilig. Mudikit renes sa tono paminawa o pag-ayo naning kamot og asenso ay pakis inyo ang trono. Utong sing abono, dugay nga hanap, hinay-hinay nga naklaro ga mata ko sa akong damgo. Habang pas lupad sa eroplano akong plano. Bisaya ipasigarbo, bisag delikado og musukol ang musukol sigurado. Musukol sigurado bisan pa og takilit. Mga mong pagkamaayo di rakaman papilit. Diri na to maklaro kinsa tong mga legit. Kung ismutan maayo dili ni magpaiwit. Bisayang pinulungan tanaw tan makagupod. Kuba ang suktanan kusuwayan akong kusod. Bisag wa magtinog pirmamenting madumog. Nagpakaamo ang bubog walay makatunog. Underrated sa buhol mo ay kahawi dun sa microphone. Walay makaduol bisag pakinsaway makatubog. Kung di kakao yun hagitahan kung tapo yun unya atong tanawon. Bisay una nga makao dun yak malumo. Kaya kung mabase ta sa suwat armas sa mungagay malabo ka maluwas. Kinakinahang lamang ugat. Kaya basta mga Bisaya siguradong pamugas. Nagpisiyapan ni kamuta mo sa kadi malumutan lang. Daleto nga mo ay kadala na to karong hapuna. Istorya ato ng sugdan babae pero mas gusto pa sa ako limon di mapuslang gamos man. Pero tulin ni ug dagaw leunang maskin mo kamang pasitalan. Basta bangandoy lang kay mahuman. Ipiyo mga mata kay basin niyang mabuta. Kaysa itiran akong bala sa kung awang gabaga. Di mapirme maguna pero di sa mauwahe. Kami ang pure nga Bisaya ni og suwaye. Buotang mamibangay ayon lang jud og suwaye. Makatila ka sa gagahi basin niya makainginig ka uli. Among karma mo pilit murag og tike. Baliguna ang gibate. Mga Bisaya kay mga gahe. Abandin ang mga lokal na tuwag yun ning hunatan. Bisaya na pinulungan na tuwag yun ning barugan. Rumakita sa uban na dita amay kamino sa eksena sa buhol. Hinay-hinay ng yung nasibhutan. Dita mo undang sa pangandoy. Nahosbisan ang agiana na to hamloy. Dapat ligon pata sa kahoy. Mabawi na lagi mo ko na tuwang kakapoy. Karon nga mo kunag taga makurat. Kaya abin nila wala ko'y abilidad. Gulas bugat upat kami utura ko ng suwat. Turat gani silang uban. Oh no, bising ratsong niko. Pero I know nga na kayo gito epektibo. Karon kailan na mo. Hello. Bisaya niya bulaan yung kami nasa guhuna. Ang sa una nga nagpahipid di na di makurat. Nagdinaang nangalisang sa among paggawas. Ang sa unang basta-basta di na matabas-tabas. Tagalila sirapi ang uban kay tagpilaran. Mga nisuway ubang ka kay dugay ran libilaran. Walang silbi ang kagahig nila sa among pusong. Dilinibo ng kagahig nga mo di ni matarong. Nagpabili ni nga hain permanente mo barong. Pasihan ng among grupo kung mag-isgot at kusog. Lagyan ng mga nisalig sa amo ang usog. Nagpabili ning nasa ubos pero di mo lubog. Kaya mong naagian dili ang. Sige suwayog tikang matikang ka. Kaya mong abilidad di matangtang. With a good week lands di mapang-pang. Hey. Where the good week land? Yeah. Where the good week land? Yo, daga salamat.